Barko nga padung na unta mudunggo sa pantalan sa Tagbilaran City, Bohol ni Silaob. Hinuon dali rang na-rescue ang mga pasahero, lakip na ang crew sa barko, hinungdan nga wala ray nakalas. Ani ang unang balita. Kuha kini sa nagdilaab nga barko nga MV Esperanza Star sa Coast Shipping Lines. Alas 3:55 Domingo sa kadlawon, nadawat ang distress call gikan sa barko nga nadapit sa kadagatan sa barangay Dolho, Panglao. Daling miresponde ang mga fishing boat aron pagtabang sa mga pasahero. Nakaabag sab sa rescue kining laing pampasaherong barko sa TransAsia nga haduol ra sa dapit. Ang barko gikan sa iyang naandan nga rota, Iligan City to Lazi, Siquijor to Tagbilaran, Bohol, dayon paingon sa Sugbo. Alas 4:30 sa kadlawon unta ang gilaumang pagdunggo sa Tagbilaran. According sa initial investigation, entrance sa engine room. Nagsugod ang kayo. Entrance sa engine room. Pero dol-dol na siya sa pantalan, sir. Doon na sir, within visible agad kayo from the Tagbilaran Port ang barko. Naluwas ang tanang 72 ka mga pasahero ug 60 ka mga crew members nga gidala sa port terminal sa Tagbilaran City. Matod sa PDRRMO, dunay ginagmay nga mga complaints sa mga pasahero sama sa mitaas nga presyon apan giatiman dayon kini. Mi-provide sab og pamahaw ang taga-barko. Gipahibaw sa PDRRMO, fire out na ang sunog nga gitabangan sa mga crew members ingon man sa Philippine Coast Guard. Kana usas kita na sir, mo na atong usas gi priority sa Coast Guard nga posible ba dunay oil spill under investigation pa sir. Samtang pasado alas 4 kagahapon sa hapon, naabot na sa pantalan sa Sugbo ang pipila ka mga pasahero sa barko. Gipasakay sila og fast craft para makapadayon sa ilang biyahe. Lakip sa mga pasahero, kining grupo sa mga magtutudlo ug ang ilang mga estudyante nga musalmot sa usa ka DepEd activity sa Sugbo. Bit-bit pa ni Ma'am Jenny Rose ang life jacket nga suot niya sa pag-ambak sa tubig. Bisan kuno habog kaayo, milayat sila para makapalayo sa nagkayo nga parte. Na-recover hinuon ang ilang uban nga mga gamit, apan kadaghanan niini na nga basa gyud labi na ang ilang cellphone. Giatiman masab hinuon sila sa tagduma sa Coast Shipping. Apan aminado sila nga nagpanguyawan gyud sa nahitabo. Dili ko kabalong mo langoy siya. Mulutaw ra lagi ka anak kay naa kay life jacket tarong gitarong niya. Pagtanaw na ko sa mga fishing boat, duol naman kaayo. Unya ang uban nga mga fishing boat ana, duol naman sila. That's the time nga ni ambak ko. Yung sir, hapog pa ana ba? Ani sir. Hapog pa ani sir. Tadagway kana sir. Kana inyong giambakan? Yes sir. Akong sampot sir until na sakit kay pungko sir. Hantod karon sir ug baka hinumdum dagway kog maakuraw sir. Magduray kog hilak sir. Samtang giadto unta sa GMA Regional TV ang opisina sa barko kagahapon apan sirado kini. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, GMA Regional TV Live.